Dili makatuwang 16 anyos nga si Shaira Queen Dakoykoy nga mawad-an siya og igsuon tungod sa baha sa Valencia City, Bukidnon, Miyerkules sa gabi. Igsuon ni Shaira ang 17 anyos nga si Princess Kiara, ang ikaupat nga batayng lawas nga na-retrieve sa mga otoridad Huwebes sa hapon. Usa si Princess Kiara nga taga Barangay Poblasyon sa na-report nga missing. Sumala ni Shaira Queen, labas paghihapon sa iyang huna-huna ang nahitabo niya tungtungura. Emosyonal niyang gisaysay ang makatroma nilang kaagi sa iyang igsuon. Gikan man to siya natulog niya. Siya una ang nakabantay sa baha niya. Pagkabantay na mo ato, taman tuhod na. Niya, nagpanik siya dito. Nagbitbit siya sa mga gamit niya. Sa mga piliang bag. Niya, dali naman itaas ang tubig. Taman hawak na dayon. Nagpanik siya kay ang pultahan di maabre kay grabe ka, dili siya ma-open kay tungod lagi sa kagahi. Unya kay giguba pa ganit niya ang bintana kay para lang makaagi mi, pero di mi kaagi dito kay naiharang Japon. Di mi kalusot. Unya nagali kay na-open ra ang pultahan kay naguba man siya tungod sa tubig, kusog sa tubig. Unya niuna siya gawas, nagpailiwit dito kay giuna na ako akong mangkod. Nya, patong nagugnit ra ko sa harag sa bintana, ana man din siya nga, ali mo diri. Kay pagtan-aw na ko sa dapat sa balay ako, wala ni balay. So wala ipon ni sunod sa iya kay kuan niya. Kita man ko dito pikas balay nga na nag-flashlight dito, nagsagit mi sa umang mangkod nga tabang. Kumanday paglingit na ko balik dito, nawala na siya. Bugto nga manghudra ni Shaira Queen ang iyang nasalbar sa kusog nga baha niadtong higayuna kay wala na niya ikita ang iyang magulang nga si Princess Kiara. Dito nangita kong pamaraan nga kuan makadtong pikas balay dako po sa dito. Pagawas na mo tama na sa taman na dire sa ang tubig. Liog na? Oo, taman liog na niya. Anak sa mangod, kabalo ba siya mulangoy? Ano siya, di man daw siya kabalo mulangoy. Anak na lang ko sa iya nga. Gunit na lang siya ayon na ko sa mubuya. Kita man ko itong sabyanan na mo sa mga sanina nga padung sa pader. Dito ko nagkuan ko nga bunit sa akong likod, anak ko sa manghod kay nag-anak ko dito. Kay pag adto man ako kay lawom naman gyud tama na gyud diri. Gali kay hapit na sa gani ko dala kay tungod sa kusog na tubig. Igo na lang sab sa paghilak ang inahan nga si Mira Danico human masayran nga usa ang iyang 13 anyos nga anak nga si King Winston Adran sa mga missing. Naligo ra sa ulan ang iyang anak kauban ng iyang amigo niya tungtungura diyang naapil og kabanda sa baha. Wala si Mira diyang naanod ang iyang anak kay nanarbaho siya. Kabot na ko gabiin na wala na ko nakatabo kay na taasam kang tubig. Mura to akong nadunggan dayong istorya parte sa akong anak na ayun nga napil lagi daw kaanod. Ang ingon nila, duha daw to sila na stranded dito sa Multicab. Okay. Kaya nahulog man daw to siya sa Multicab. Huwebes sa buntag, na-retrieve ang patayng lawas ni King Winston. Nahulog sila sa Multicab, sila duha. Katong isa, mo to na-rescue niya. Gilabayan pa man daw to siya PC, parang kagunit. Niya kay nakabuhi man gyud siya. Nadatugan daw to siya sa Multicab. Kabalo na siya mulangoy, pero pagkadatog ato niya murag nakuyapan guro to siya ba. Kawayan man na siya giibot. Wala siya sa kawayan? Napasok siya sa kawayan, giibotan na siya dito. Sa pinakulahing report, 8 ka mga tao ang missing, 4 pa lang ang na-retrieve. Padayon ang retrieval operation. Sama nila Shaira Queen ug Mira Danico, nagbangutan sab ang ubang pamilya sa missing pa nga mga biktima. Naglaom sila nga unta makita na ang patayng lawas sa mga wala pa igkita aron makapayhupayan ang ilang gibating kasubo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.